Tanawag guys, sa raninduta ka, jog mga buwa, kalayilo si Jad. Narabay mga, marang manim, lapinig man nag-style na. Ka, naraban ah. Lapinig man asin no. Tabilis. Fertilizer. Wow, naku, oy lami pagkaukat. Oy, naiwat ni. Maniga, maningat ay, wala na ni sukusok na din na nakuha. Nakipakita ninyo guys. Ako kajong dalanda. Mako kajo guys, tanaw. Na. Hi guys, da karong adlaw is data karon kita mangkajud mo data sa labong da karon ano nagdako sa ko kay manguha mi og taig baka atos nay kalubian tanawa to guys to adto mi manguha og taig baka. Ba nila man mininjo guys kay mo gilang bot sa bahay kay kaning mga taig baka amo pud ni pangbutang sa mga tanom kay namalit na pud mi kanay pang matanom bitaw guys aron nay nanglanon mi nga mga ingredients, mga panakit bitaw di na kinahanglan og palitan nas nataran kay lami mga na kay kaugaling tanom kay ron wa ka joy gasto kay nihit og kwarta karon so taran ka so bani mininjo. A few moments later. Kay na may mga baka diri pang lugway anja timan ininjo gunay baka na junay tae kay kanat ay jan tae mamani kusog man kadyo makatambok og naay kuan kazo kalay kusog man kadyo ay dia first natay unang nakitaan guys baka ni ay limbarok basta mandi ay na kuha na baho na natong kamot na nice ka view na uga na kana na uga na kaso uga na si Dano ay lami lagi tatari mo ko na nga lagi sunog na dili laki matugay na kaingon tong nailaki nga kanay panghuaan na dong kay kanay amot ahor ra ning sunugon na bato ijar dili sunog so ing masay sunod adlaw daw iya sunugon natanawa mo dong na rin init naman kaaso isay kaaso ano na lagi mga buwak tanaw ilo magpa-picture ko dito sil na mga buwak ilo tanaw nindot ah di ba pa-picture ko tanaw nindot ah kadyo matuta guys fertilizer wow naku oy lami pagkaukat oy naiwat ni maniga maningat ay wala ni sukusok na din na makuha oh lami ako oy kasi kanisikin dako asil tarong sil pagpay sa kuko wisit na natural na nga tanawa all natural mo guna dako makakupo palumaing patasun guys tanawag guys sa raninduta ka jog mga buwa kalayin darabay mga marang manim lapinig man nag-style ah daghana ra ba na lapinig man asin no uy lapinig na daghana ka jud lagi na arang iluha raninduta tanawa anak ka jog buwa kita man gajud mo na ah maklaro baka na ninyo pirting daghan nagyud namos personal aram ninduta jud ni Nidja ug kita mo dara na palibot na jud sa as in tapok jud mga buwak guys nawa so dara kay namunit akong taig baka kay aron madali na butak kay mo init na pulik taon aron ko na siguro silno na nasunog ng kahoy badan no but nagisunog na kay matugay ningot wala kay nga put na nagpanguha ng paluwa sunog matugay na kan sunugo na din Nidja tuloy na giingon kay kung magsuri-suri dan ni na wag na tak kahit nga oh ay sige kuya na nagmalansi jang ba no tanawa tanawa ba inita uy pabalinta ay dapat ay di ko maihat ka lagi eroplano arang mabawa ra eroplano diri guys kay duol ka jog airport adto masirtos pero adto gusto nga tunga sa adto sa naay Davao jud kasi sentro Davao City sahi uy bago pa mangunguan mamurabasa-basa sila nagpunok pagkuhan tadi ka hinom mo ba ng naging vlog guys kita magajud mo nga kuan kusog ka kuan ano kalaglaan ngay lapok. A few moments later. Nauli na mi guys gi ka na muha o kanay taig baka dili sa stress kay nang sila sa huang mga tita o ang kalulahan at buhol kay mga musta ba ja nakipakita ninyo guys ako kadong dalandan Mako kadyo guys tanawa. Arang dako manig ang kamot sa manig dalandan arang dako manig dalandan arang dako kayo. I-compare na. Dako kadyo no. So magkon siya padagko ni siya sa kisa guys ato ni kanon karon kay marag dugay-dugay na po ang sangkis uy. Kahira pa pagagpanit. Madyo na magdinibugtukon kay dapat sa puy uban dagko ra da bugtukon di ay. Bitaw.
taong dani oy. Dadyo ron. Ipakita na sa vlog siya. Sa vlog. Na guys, among kaistorya guys, mo ni sila. Kani si Mukong ni si Zara. Hi Kong. Kong. Ina hi. Nag-vlog si Kuya. Hi. Oh, nag-vlog si Kuya. Ay, magkabhab na ko. Lala ka pagkauna kayo dyan ba? Buntas na ka mamatay kag di ka mukaon. Oy, pre ka na. Mamatay bita lang di ka muka, mamatay ka dyan kag di ka mukaon. Pre ka ba? Ano to kay? Nga na maganda ng kaming mga bulano na gadyo midagha mga kultura. Anda guys, basig mo yung muwa unang hunaw guys, sana hunaw na ko na basa babitaw. Nag-hunaw na ko dato na kanuning ato ang sangkis ato sa Picasso. Arma ko ani guys. Wow. Tubig. Sayang, kami sara ba? Kasi pataplin kay naon na TV. Di mo kahurot og gani. Unsa na kuning uban. Hindi mo tayo ang magpasulabin kay zag kanisa kanila maong kanunda-unda na tumay ko nila manahog. Ka ano pa din pamahaw. Ang bahaba lang batay gani wat pa. Hindi lang na. Dah mo inom na tubig kada impat suhon. Namisa oy. Pwedeng portrait video. Tanaman dyan guys, may tudlo. Manin to ay, exposure, tarong mo na to. Manin kang tudlo guys, dyan mo ni ang orange, sangkis. Ay, exposure, makapunod. Nara po na nimo guys, o ganahan kahit mong juice or imong kanon. Nara po na nimo. Liso kay tigo mo ni liso karon na tay tanom. Kami oy. Kani guys, sa tawag sa inyo guys, comment down sure. Ug ina man jud sa ni tawag sa inyo basta amo ata ni sangkis, citrus, dalandan man ay mo tawag na ni.